DXDC Radyoman Report. Iagi og special election ang mulingkod nga sunod nga kapitan sa Barangay Dato Abdul, Panabo City. Human gipatay ang nidaog nga kapitan nga si Engineer Paul Albert Sakian. Gibutyag kini ni Alex Roldan, Department of Interior and Local Government kon DILG Region 11 Regional Director ato sa EFP-PNP Presscon. Sumala niini kay wala pa ni assume ang namatay nga biktima, dili mo epekto ang succession sa sitwasyon. Makonsiderang barangay kapitan na gyud ang nidaog kung naka-take oath na kini ug nilingkod na sa pwesto. Bagay na ang common nga pangutana dayon, 15 mo puli. Actually, wala pa ka-assume. So, dili mo effect ang succession. Wala kita sa may succeed na mo. Mahimong makomplete lang ang kuhan kung naka-oath na o niya naka-assume. So, sa ato pa wala. Sigo ni Roldan, technically, tungod wala gyud hingpit makalingkod si Sakian, dili pwede nga ang first kagawad o ang sunod nga taas ang boto nga nidagan ang mulingkod pagkakapitan. Ang Commission on Elections kun COMELEC ang mupahigayon og mag-set o sa schedule para sa special election. Samtang wala pay nidaog sa special election nga kapitan, pwedeng mag-appoint ang mayor ug officer in charge kun OIC sa maong barangay. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.